Hashtag Dear MOR Hot Mama. Kinsa nakarelate ani nga storya katong naglisod og trust kinsa tong mga always diha nga kanabitong kanang ganing kamot ba nga maka-trust siya sa iyang bana or sa asawa ba ka nga nakasala sa una kasi syempre naningkamot na ka kagiimo na siya gatagan og second chance, di ba? Unya syempre panindigan nimo ang imong gingon nga second chance pud sa iya despite sa iyang kakulangon sa imo. Kaya dili ba perfectanan kung kita po'y makasala, di ba? Kailangan magyapon ta nga i-forgive, ganahan manggudgyapon ta nga magbag-o gyud ana. Mao lagi, di man nato na mabugnga ng mga biga usahay. Di ba? Sabi natong mga katol gyud. Style ninyo. Mao ra manggudgyapon na. Mas maayo pang dito ka magbiga sa imong true love gyud ba? Kaysa magbiga na lang ka sa lain. Unsa may excitement lang. Maoral ka. Yes! Yan na din ang uban na. May lang ka, Master Pupi mo ingon. Saka, limpyo ka. Wala man ko. Ang ako lang baga lang yung kagleps. Sige, katong mga nakakuha na ni, nakatry na ni, tawag na karon na. Dayon. Sige, ready? Go! Kung gusto mo share, eto na. Share number 1. Hello, may gabi. Hello, gabi, Master Pops. Yes, Brad. Kasi pangalan, Brad? Boykins lang, Master Pops. Boykins. Naka-try na day ka nga ni Boykins. Naminyo na day ka. Wala pa namin niya, Master Pops, pero ako nakatry. Unsa imong gitry? Ang katol? Unsa imong gitry? Mako yung iyab. Hmm? Yung nanay ako, ako na ko, through text noon po. Unsa na? Nako yung iyab. Din, salig ko sa iya. Ngayon, nasa po na ko nga. Na siya ka Facebook. Through text. Nag-text sila. Text lang. Malaway. Hindi naman. Dili malaway? Hindi malaway, pero uyab sila. Uyab sila and then unsa may mong gibuhat dayon pagkahuman ingon pagka sapon nimo? Istorya ng Mr. Pops. Giyon sa pagstorya. Nasuko man ka klaro lang. Giyon sa pagstorya. Basta Mr. Pops, nangihi pag Mr. Pops. Sige, tawag lang later ha. Katong wala nang ihidabi kay na istorbo na ino nato siya, sorry kayo. Katong wala nang ihibe. Basta gyud mga Nico nga pangalan. Lagi personal ang mga Nico daw. Naong gyud ka na og mga bae. Dili gyud na kabalo makontento sa isa. Si Kuana, si 8949 ang nagkuana na. Hello, may gabi. Hello, may gabi. Hi, kinsa ni? Si Messi Benny, taga-Koan, Mulugan. Taga-Mulugan! Sabi na kong musayaw pa, sige, katulgo na ka ni si? Dili pa, Master Pop. Narinig Okay. ko every night sa inyong Koan. Pero karon nakarelate yun ka. Actually, wala ko nakarelate. Pero Ha? Koan siya. Dili ka sa personally. Actually, Mr. Pop, wala bigay ko nakarelasyon sa bukad. So, Ang ako lang is kaning Koan. Gusto lang ko mag-share sa comment. Mag-comment lang ko. about sige, sa unsa may mong advice? Go, kay para mahuman, gusto kong katong na-experience manggod. Okay. Okay. Unsa imong Okay, ma-advise niya kay Kuan. nanguta naman si Via, unsa imong ma-advise sa ako, ana man siya sa Dear MOR. Okay. Sige. Kaning advice na lang. Magpraktikal na lang si Kuan, si Miss Hot Mama kay. Actually, that is life. Ba't mo na sa atong situation man good na? Accept the fact na lang yun nga. Ang iyang bana, kuan man, kaning something special man yun siya. Munang yun na yung nature sa iyang bana to. Dawatan mo yun niya 100%. Kung galingan nga, move on siya, mo set behind siya sa sitwasyon kit. Para po sa iyang anak, di ba? Amo niyang buhaton, Master Paul. Mo lang. Oo. Sige. Thank you.
Okay, Master Pop, salamat. Bye. Kanang na-experience? Kay ulay bili. Char lang. Bitaw katong na-experience kay sila magyud ang nakasinati. Sila gyud ang nakabalo basin natay mga insight sa ilang experiences nga munag di ay mga lalaki baka karon nga nakapanlimbong sila mga asawa. Sa baka. Hello? Hello, Hello, lalaki, babae? babae. Babae nga gibinuangan? Oo. Hala! Mao na ni. Kinsay ngalan sa nagbinuang nimo, char lang. Kinsa akong itawag sa imo? Ricardo. Ha? Carla? Maricar. Maricar. Car, sige Car. Unsay sitwasyon nimo sa una day, Car? Ay, akong live-in partner ke. Live in. Wala mo nagkasal, Car? Wala. Burusan ka, Car? Hmm? Naanakan ka niya? Oh, nami anak, solo. Unsa man to? Naahat to, Car, or love gid to, Car? Kumbot. Hala! Nagsugod-sugod mo sa bega-bega, Car? Wala, Jud. Ayay! Kung papiliyon ka, Car, siya ba yun imong gusto nga makadayon, Car? Dili. Katong sa una ba? Katong sa una. So, wala ka na in love yun sa iya? In love man, pero nakasala magod siya sa ako. Lagi, pero katong wala pa siya nakasala, Car, abi na gid mo siya naging, Car. Oo. Gihatag na gid nimo ang tanan, Car. Ala, Jud. Imo naging gi-spread ang kailangan ipang spread, Car. Mo din tong nabuo na dayon. Dawbi, Car. Nganong piling nimo nganong nangita pa man siya glain, Car, nga gwapa naman ka, sexy naman ka, gi-spread naman ang tanang sandwich spread. Ngano man? Kung anong gusto nila, kaning alumni pa. Nya, nganong big alumni, basta alumni na din mabirhan din. Oo. Ha? Basta lugar alumni na mabirhan? Oo. Ha? Sama, So, di na lang may muhato yung alumni kay nga naman di ay? Sama doon mismo nag-ingon sa ako. Nga. Naado ko na sa one night stand ako. So meaning siya sa alumni na to isisi? Gabi ka. Lagi nga. Asa na to isisi sa alumni? Yeah, good. Sure. Pag sure. Oo. Wala may salang alumni kaya nagigimo raman sila kuan di na lugar tayo. Undangon na nato ng mga alumni dedi Mga gathering nga alumni okay na nabiktima ninyo, inyo gining sala ba? Kinsa gitong sala, Car? Ambot lagi. Hala! So kung example, ay sa wait lang. Kung wala lugar to nag-alumni imong bana, di lugar to siya maingato? Dili good. Or katol lang gyud ang iyang, you know na. Laki. Ha? So, sige, panawagan, tanan alumni, undangon na. Panawagan, go! Ay, no. Sige na, kay mo man na imong gituan. Dili, siya man good mismo nag-ingon sa ako. Lagi nga ang alumni, lagi ang dahilan. Sige, ingna ang mga alumni, go! Ayan. Mandaman. Sa mangyod? Ayan na kay humana man to. Bulag na bud ni karon good. So, okay kayo, happy lugar ka kay nagbulag mo? Dili man sila yung mga bata pero move on na lang. Unsa may imong ginaingon sa imong mga bata? Wala, kasabot mo siguro ni sila, mga gagmay pa man din. Dili na makigbalik to. Ang buto lang nagipakita sa ako. Siyempre, wala naman sa gani spread. Dito yun siya mo adto sa magipang spread pa. Hindi nagdamay. Di naman siya ganahan sa sandwich spread ni mo. Dito siya sa liver spread. Mauna ni Ron. Unsa imong advice ni Bia? Sa tanan mga babae nga para kang Bia.
kuan na lang. Mag-move on na lang siya. Move on. Dabi tas on man. Para sa ako ba, mag-move on na lang. Ibalag sa git. Kay, mawala mang gid ang trust with you sa mga taon. Mm. Mawala gid. Para sa ako ba. Na day time nga imo siyang gi-forgive. Oo. Mm. Pero, gaduda gid yapon ko, kadalakaw, duda gid. Nakasala ba siya usab after nimo na gihatag chance? Bulasag ko kabalo kay di nang ko ako ang saya po. Nawala Hindi ko ni away. so di na kaganahan. Oo. Nawala ng friendship. Wala na tanan. Ang mga tilaw-tilaw pagkahuman na to, wala na po. Wala na, mapod na isa mong gawayan. Basi ni ato to sa uban kay gipatilaw manggod, imo di man sa nimo kapatilawan. Dili kay mahunanan, hindi na ako yung kuwan sa lakit. Na mo gid siguro to nangita gid to kuan duanan. Unsa man day flavor sa imong sandwich bread? Unsa flavor sa imong sandwich bread? Ham and cheese? Suma na to ham and cheese ba? Gusto na pudto niya kuan. Liver spread. Kinsa may gansi ani nga sitwasyon karon? Kinsa may gansi kayo ang nag-forgive. Pero basta ako, okay raman, wala man siguro. Pero siya siguro gansi kay wala man ang mga bata sa iyo. Kinsa nga siya si imong bana? Oo. Kasado gyud. Dili no? Dili, live in lang. Live in. So as of now nangita kag kuan, partner. Na ako ikon. Mao ka. Siya na po yung gipakaon sa imong sandwich bread. Wala. Respect lang. Naara ba kay kuan? Naara ba kay magamay lang gilok ana kay dugay na kay stanan. Ay na. Di na ka pailad ay? Ha? Di na ka pailad? Di na ako. Unsaon nimo pagkabalo nga dili mangingilad ang isa ka lalaki? Kuwan, matubang siya sa imong binikanan. Ay pilare pagkatubang. Hindi man gaya talikod side view. Ate. Pila ra man ang pagkatubang in taon? Dili na siya mao measurement. Ang pinaka loyal nga lalaki katong naibangas. Hindi siguro eh. Timanigin na ninyo. Magpabangas na tanan mga lalaking mga loyal ha para mailhan ha. Akong conjuring boyfriend mo si Kwan. Teddy Corpus. Mr. Suave? Teddy Corpus. Lagi. Actually si Teddy yun na, si Teddy. Ayokong tumanda. Yung katawa. Bitaw. Sige lang, may na lang ganalipay ka. Maybe. Ganun ka paminaw ka sa Dear MOR or sa MOR? Malipay yun. Everyday. Dadagan salamat sa imong pagpaminag, sa imong pag-share, ha? Yan. God bless sa inyong family. Ang imong bagong boyfie. Sunod na ha. Ayaw sa ihatag ang spread. Padugay-dugay sa mga 10 years. Lagi? Ipauban sa iyang hair. Dadagan salamat. Okay. Thank you. Sige, Mr. Poppy. Bye. Bye. Maricar. Another caller. 5 minutes na lang ta. Hello? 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 Unsay flavor sa imong spread? Red. Unsa? Joe. Red. Walay flavor? Oh my God. Masarap man. Ha? Lain man, walay flavor. Pero
Murag Flavor tubig. kay cake. Kick. Sipa, day, sipa. Kick. Sa pangalan? Sinara Denny. Sinara. Yes. Kailangan ni mahogany? Kung mahogany ka, Nara ko. Nara, okay. Nara, unsay kuan Nara? Unsay mong experience sa una day sa mga lalaking bagagleps? Actually, uyab na ni. Uyab mo na burusan ka. Di noon. Wala pa noon na. Wala pa pero nakuan na. Nanoy nito mo. Hala ka. Gilagbok ba ninyo ang naitabo? So, naitabo, nakuha na lugar, ana lugar. Nakuha na Mm, tapos. nya. Kuantos siya na. Nagkuhan ni. Ikadagan nakuha lugar. Ikadagan mga 2 years ni ato. 2 years. Sige, kuha na. Tapos pagkadugay ato. Simbe, dagan man ko anak ko nga mga lalaki. Lala. Di lang ko ganan mabinukan. Lagi. Taas lagi kag hair lagi. Siyempre. Dayon. Tapos pagkadugay ato. Pag 2 years kita mo. Happy man sarito na mo. Wa siya nito nga. Ay sa pag 2 years ninyo, happy mansari? Anniversary? Happy man sarito na Sa mo. mansari, nahitabo. Sige. And then? Wala siya nito nga anak. Kay? Wala siya nipakita kay busy daw siya. Okay. Pagkuha na ako ato kanang doon nga kita may trabahoan. Sige, adto nimo. Giadto na ako. Gi-surprise po, gi-surprise. Wala siya ni trabaho daw. So, adto nimo sa balay. Giadto na ko siya. Kuhan, mata na ko siya nga mo gasa si Kuhan James. Ano siya? Naman si James kinagkuhan. Kay James Sabi nga ko po yung ngalan, no? Mga Nico o James lagi, oh. Pagkakuha na ito, kaniin siya na absent man siya dahil. Ano ko mo ba? Lagi. Ato na nang lockdown nga pag-istorya. Ang lockdown nga pag-istorya na hitabo, unsa. Then, pagkuha na ito. Maram sa tang namina anig drama. Unsa ba? Then, ingon din ko. Ingani. Then, nilakang ko sa akong left. Then, right. Sabluan ko sa kung among asa dahil sa mga laag. Nakitaan gyud. Nakitaan gyud. Lahi man nga babae. Ako ang barkada ni. Kuan. Imong gilaparo, wala. No, hindi na pong niya. Nahila ka? Kilaparo na ako. Pag laparo, nasuko ka, siya ang nagsuko. Siya ang nasuko. Kay? Ako, uy. Kaya ako man kilaparo ang uyab niya. Kung siya. Nanay ko. Dati ka, wag kay kuan ma. Wag kay klaro nga lalaki. And then, nag-away mo. Unsa ending atong away? Pagkakuha nato niyan siya, istorya nato ni ko di na ko. Matulidiyaan ako siya. Pagkadugay ato. Unsa ka dugay? Mga pila ka months mo nagstorya balik? 5 years man daw. 5 years. Pero na text, na chat gyapon. Nailis mo number. Okay. Pero nangin kamot po siya lugar nga mo, kuan mo, communicate. Nangin kamot siya na magbalik ni. Og sa dihang nasapon na gyud, nagstorya na po magbalik after 5 years. Then, nakita man ko niyan, hawiran ko niya siya may istorya sa tabi. Di na ko. Then mo to, pag-istorya na mo, ano ko, unsa di, nakita ni mo sa iya ha. Gwapan, di ba? Kasi may gwapan na mo ako, yung ilan siya. Mas gwapa lugar kaday. Ano siya, mas gwapa mo nga. Ano ko pag siya, guys, binuangan man ko ng gwapa ba daw ko. Anak ko. Ano siya, lagi, tarong, ano, bawi ko naman ko, di na ko. Hantod sa kanturan, di man din mawala ang akong konsin mo yun. Di na mabalik. Ang kasuko. Ang kasuko na ko siya. Buto pagkapila ka, kaya na ko siya gi-ilista na ito nga 1 year o 8 months. 8 years. Kaya na ko siya pagpalit sa iba. Okay. So, nakamubuan na din ka? Nakamubuan ako. Yan, Pero kanya akong web karan. Butan mo yun na siya yun. Ay ka. Butan niya yata niya. Sure ka. Nay barbas.
Siguro, Walay barbas. Walay barbas. so, ano siya, kaya wala man, pariya man may ID off. Okay. Basta kay sakto lang ang communication, di ba? Ang pagmamakak, isa man gud na siya sa dahilan nga nung kuan na ay mga cheating kay namakak na ay mga pamakak ba nga kakahitabo. Sa to kong web sa una is daghan kay pasumangil. Ayay. Brad! Ako dito. Mga Brad! Oy, timanin ninyo. Basta dagan pa sumangil. Alam na. Ang akong kita kanambag sa mga lalaki o babae. Ang gusto na to, mitras uyab pa mo. Ayaw siya pugni-pugni. Pasagdan. Pasagdan, sabi mo. Kung di mo buhat yun sa kalukuhan yun, mo nag-iingon nga loya, gide ka. Ba, muna timailhan, no? I-test lugar nimo. Sige, kuan dito, tugtan. Sige, walay kuan, way pugnanay. Uy, kung nanay. Kung mangita siya glaen, wala na ta. Wala. Namakak, bayot. Namakak, bayot man di ay, lalaki po iya. Ito ang akong kanambag sa mga lalaki o babae man. Lalaki, kanang mga istorya sa babae na uban na babae o lalaki nga magloloko ang lalaki tanan. Ako di ko matuo. Kaya ang babae o lalaki parehara na. Dunay kalokohan sa isa't isa o tinapos sa lalaki. Mubiga gyapon. Kasi kung sabi, kanang mga lalaki, bukikuan kaayo, anak. So, dili. Kakabalo siya mga kauban ng nanagapon sa lalaki. Tama. Dili malikayan. Lahi na yung karong panahon na day, di ba? Pag ang babae na mo duol, magpa-picture. Ang babae na magkilig, mga number, hoy! Ginuk. Ano sa namang Maria Clara, gilubong na? Binuangan nga. Buhi ang taon ninyo si Maria Clara. Waan na mo ng ghost, white lady? Okay. Kung maburusan nga. Mao lagi. Kaya amahan. Bahala maburusan, basta gwapo siya eh. Ay, gwapo sa iyong kagaral. Kung saan man na imong kagwapo, kung dili ka, kung walay, kung walay batasan. Bitaw, bisag unsa gid ka kuan bitaw sa tao sa pagwapo unsa ka arangan o sa diha. Ako di ko kadawa na ang akong gipangita gid sa gabutan o kuan nan Masaligan. respeto. Pero gani akong web karon nakita man po na nga respeto pa na siya. Sure ka? Kaya sa kuan atong agi ako siya gi kuan ba away-away ni. Akong ginan siya na siguro kay lain. Gipanghatod man kanang tulo ka cellphone na dire. Ang bitaw dulo ka cellphone, ipakita lamuna ng mga text na dia. Ano siya? Kuan ni pa rin siya ko rin. Goyo ko manawag mo amay siya kuan. Ano di mo makita ni mo. Kaya ding guri mo buk-buka dayo. Da. Nakatilaw si Nara. Nakaingon na ka na. Siguro, kanay siya butan but kay dura may uyad niya. Di ba siya gusto mo sakitan? Butan, kayo pa na sa phone. Char lang eh. Bitaw, okay man gid gyapon na mga girls nga dili mo magkumpiyansa, no? Okay ra gid kay na siya, pero kung nakita ninyo para ni Nara nga nakita ninyo ang isa ka lalaki nga maayo man pod. The guy deserves kumbaga the guy deserves kanang appreciation. Inyo ginang ikuan gud gyapon sa ila. They deserve it because para magpadayon sila sa ilang binutan nga buhat. Di ba, girls? Ang ako, lagi, pero ang ako pong katambagan ng mga lalaki o babae, haya mong magpakasal o mapanidan ninyo ang kinaiya. Ayaw mo pag dali-dali kay lisod na mo sisi ka sa huli. Kung bumaangi-ani mo. Bahala lagi bawo ang tail, basta kay maayo kaslon. lagi po siya, lagi bawo gid ito. Bita, salamat ha. Pwede kong request. Unsa may imong request? Hala? Sige, text na lang imong request. I-try na to niya, ha? Nara. I-text na lang to imong request. Ang uban, makapil-apil po nag-request ang uban. Kabalo mo gugos number ni Nara. Ay ko na yung churchery. Nara, unsa imong request? Pwede daw akong request? Dili.
Dapat napulo. Isara na ra. Itara. Dili. Half. Katunga lang. Kuan lang. Salamat sa pananakit mo. Salamat sa... Wala may nga nga kanta taon? Naoy. Wala man. Salamat sa pananakit. Wala lagi. Ay, kuan na lang. This I promise you na lang. Sana sa kong ang life karon ka. Lalala. Marata. Marata, salamat. Thank you so much, God Nara. bless. Kung mahogani ka, Nara ko. Salamat sa mga nagbilar sa Dear MOR. 12:07 na po. Hey. Overtime na punta pero okay lang. Basta kayo natin ang learn diya, ha? Alumni is not the reason. Siguro na biktima lang na siya. At least na siya yung mga baby. Dili ginarason ang alumni. Bisag unsa pa na nga party. Besan pa nagmag-meeting. Pero kung iyan tuyo dito, mangitaglain, mag-iring-iring. Bisag unsa pa na siya nga prayer meeting. Unsa baka na nga mga kanang lisod yung kayo magbiga-biga. Pero kung magbiga yun siya, makakita yun na siya. Lalabot ang alumni. Sa muka kay aton niya. Ay. May labot ang alumni. Oy, bisag asa pa na. Sagdi na yung kuan diha, di ba? Makita ang katag kung mag-cheat ba nagdili. Advice na ako kay Via. Istoryahan ranila na ang ilang probs kay ngano man nagabawi naman ang boy sa iyang kaghatagan niyag chance kaluoy ang bata kung magbulag sila. Tama. Luoy gid ang bata. But then life in itself is complicated. Wala ta kabalo sa batasan ni Via. Wala ta kabalo kung asa siya taman ang iyang pasensya. Dili pare-pareha ang mga tao. Kung para sa imo makaya nimo, kang Via siguro basin dili, no? So open lang ta ana. And bisag unsa ang insakto, bisag unsa pa iingon sa Biblia, sometimes dili na masunod sa tao because ang iyang kaugalingon nga pagka tawhanon, no? Na lain-lain nga mga level. So kung katong grabe kay ka prayerful, makaya kayo nila kay naman sila ginakuan gyud. Ginasaligan dili man ilang self pero ang Ginoo gyud nga ilang giampo gyud. Pero may bisag sakit na kastanan ang gipangbuhat. Nagampo lang gyud sila and then niabot gyud ang point nga na successful gyud sila. Na happy gyud sila tungod sa iyang faith sa Ginoo pod, di ba? Pero daghan kayang giagian, kumbaga. Nayuban nga dali ra pud mo give up. Di ba? Nayuban nga karang paray ni kay kuan give up na kay murag ingon na pod ang kuan. Niingon na pod ang mga tao. Sige na siya pray tapos nisulti na pod ang Ginoo nga sakto na ana. Di ba kanang para sa imo, pwede man musulti ang Ginoo sa imo depende kung saon nga way. Mysterious ways man na. Pero it's up to you nga mag-decide. Okay? Lain na itong mga kuan ani ba? Mga advices ani. Sana mo na may imong ma-advise sa imong self pag-abot sa panahon kung ikaw na po'y makaagi ani kanang dugay-dugay na gyud nga panahon nga sige na lang kag-antos unya wag yapoy kuan or kaning trust issue medyo naglisod ka kay nakasala siya sa una. Sana madumduman ninyo nga episode and kung unsa na inyong mga na-learn pwede mo mag-post sa Facebook or ugma, isulat na nimo diha para ugma sa office inyo nang mastoryahan. Dear MOR Hot Mama. Wala na ko igon time. This is Master Bob saying don't worry, be happy. May blame makawang magalala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumament. Bye for now, but tomorrow, see you again. Ang atong August 22nd nga episode is Dear MOR Kandado. Hala. Saan nga kandado? Dear MOR. Alam kong bago pa lang tong relasyon natin. Pero hiling ko na sana ikaw na ang babaeng makasama ko habang buhay. Na sana, tulad ng kandado na to, wala na sana makapaghiwalay sa atin. Abangan mamaya
sa Dear MOR. Dear MOR. Kandat. Hala. Kalami paminawon no kanami nga nga mga words pero waka kabalo ba si Night Twist. Tomorrow na. Same time alas 10 paingon sa alas 12. Sa mga single ladies and single moms, itaas niyo mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilok. Ready? Are you ready? Ready? Charap, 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 charap. Ay, ang uban, wala nagpataas sa ilang kamay. Lain kayo mo ba? Sige na ba ipataas ba? Ipaspread. Ipaspread, B. Sige na, ready? Ay, ang uban, di yun mo spread ba? Bahala na mo eh. Baho ng ilok ba? Klaro lang. Now, believing you with a quote. Gikan kani sa atong title tonight. Ang hashtag Dear MOR Hot Mama. Bisan pag sexy, bisan pag itsuraan, bisan pag buutan, bisan pag bright, gakabiktima gihapon sa taong baga o nawong.